everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Kingdom. Mahal ko kayo ikaw, Kulason. Mahal ko usab ikaw, Luminous. Wa ko masayod kung unsay akong dangatan karon. Tingali, dagog puruhan. Nga kini na lang mga oras sa katapusan ng panagkita. Kulason, dili ko ikaw pasagdan. Luminous, Mahimong luwason ko ang imong inahang mortal. Nga dili ka madaani atong kaliwat sa demonyo. Luminous. Kulason. Ayaw na pag-usik sa imong luha, Luminous. Lalaki ka, ayaw paghirap. O, lalaki ko. Tinuod nga lalaki. Kusgan ug may prinsipyo. Apan may kasing-kasing kong bupati ug kahingawa. May kasing-kasing kong mahigugma. Ug nagmagulanon karon tungod sa imong desisyon. Wa na ko laing mahimo, Luminous. Luwason ko ang kinabuhi sa akong inahan. Pinaagi sa pagkuyog na lang ni Alastor. Balik sa kaniadto kong gipuy-an. May sakyanan nga nagsingabot. Amo ka ng sakyanan. Sila nakakana. Nakasiguro ko. Si Alastor na kanaugda na ang akong inahan. Kurason. Luminous, Kurason. igakos ka ni maghugot kayo. Magkinaunsa man, Kurason. Dili ko ikaw pasagdan. Asa magyo kita paingon ha, anak? Corazon, nisaka na kita pag-ayo sa bukid. Anak kita sa lasang. Ug nganong anak man kita sa lasang, anak? May lain pa kitang kadangpan. Doon na pa kita'y laing lugar nga mahimong atong adtuan nga makalikay kita sa imong mga kaaway. Mahimong pagmuhilom ka. Ana sila. Kurason. Gusto ko makita ang akong inahan. Mudaol ko, sugato ng akong inahan. Ayaw. Sugato. Luminous. Maro si Alastor. Dili madaka niya nga dili luwas ang kinabuhi sa imong inahan. Unsa? Gipahunong na nimo ang atong gisakyan, anak. Mahimo pagdili ko nimo tawgon og anak. Corazon, nganong ingon ni ana ang imong batasan? Ikaw pa ba kana? Ikaw pa ba ang akong anak nga si Corazon? Mami Elsa, ana ato ba sa suot sa sakyanan? May nanawag. Si Corazon? Kadiyot. Tinuod ba yun ako nakita? Si Corazon o si Luminous ka na nagkuyog. Ngano bang? Naglibog ka kung kinsay tinuod na mong korazon? Alastor! Ako sad! Nihasad ko! Isok-sok ko maayo, aron di ko makita ka kanina. Kamo! Ako salim ako ngan! Ayaw kumukha mo diya! Impostor ka? Dili tinuod nga si Luminous ang... Dili! Ako ang nagpatay sa pinangga mong bana. Huwag ako sa bang likaon sa dubok ng patang lawas sa mong bana! Tuwe! Kasuka may ako matutungo na! O nagsukag yun ko! Nagilaboy na ko ang dubok ng tao! Dili! Surprise ka! Kung doon na pa'y labaw sa salbahis, mauna ako. Apel po ko! Dili ka magkaabli ni Ana. May akong gusto karong mahitabo, Ilsa. Nga kuhaon kong buhi si Corazon ug ibaylo kanimo. Patsa na lang ko! Dili ko musugot nga makuha mo si Corazon! Wa si Alastor mo gawas. Gusto ko nang makita ang akong inahan. Oh.
Ana. Kumusta? Alastor! Hain ang akong inahan! Oh, Corazon! Corazon, anak! Mami! Kadungog mo. Ingon sa may laing tingog sa tao nga itong nadungog. Diba? Susiyo na to. Pasilog mo na ka na ang atong ipakita. Ug andam ang inyong mga armas, ha? Kay pasilog mo sokol ka ato ang makaway. Kuhaon ko si Corazon kung si Prinsesa Hestia. Dali na, Corazon! Pakita mo na ko, Alastor. Nga mo paingon diri sa among nahimutangan ang akong inahan. Aron itahan ko na usab kanimo ang akong kaugalingon. Dili! Dili, Corazon! Pasagdi kong mamatay! Kuwang na ko, anak! Palayo ka mo din eh! Palayo ka mo si Luminos! Sige na! Daga na ka mo palayo din eh! Animal kang tiguang nga ka! Ayaw pa sa kita ang akong inahan! Mapatay kang kining imong inahan, Corazon! Kung dili ka gilbukuyog ka na ko! Oh! Mga tao! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.